ug magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan ug mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayong balita karong gabi una. Ginadumala kini si mahigala Brother John Dihito, kiniusab si Brother Levi Claves ang magapakiguban kaninyo hangtod karong alas 7 mining gabi una. Duha ra mi diri sa studio karon, kamera si Brother John, wala diri sa atong mga partner, no? Sila si Brother Joel, sila Brother Merjon, wa sila dinhi kauban nato. So sa di pa ta mo padayon sunahan, magampo ta mahigala atong ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Well, mga galang magampo kita. Among dalang tanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa makausap pa Ginoo sa gihapon among gikalipay ug gipasalamatan ikaw niining padayon nga kahigayunan nga mapahimoslan sa pagsabod sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Panalangini ang tanang mga tao Ginoo nga nagapaminaw karon. Ang imong pulong unta maghatag lamdag ug kahayag sa ilang mga salabutan. O sila imong panalanginan nga ang pulong nimo nga ilang gipamatian mahimo unta kini Ginoong kahayag sa ilang mga kalag nga sila kabadbaran sa gapo sa kangit-ngit ug magkinabuhi sa kahayag sa kamatuoran. Sa pinasahi panalangini ang mga tao nga naminaw karon nga doon na sila'y mga sakit sa ilang lawas, ikaw magpakitag talagsaong gahom talagsaon Ginoo nga pagpaila sa imuhang kahibulungang mga buhat alang kanila. Sa unang mga panahon gipakita mo ang mga milagro pinaagi sa pag-ayo ug mga masakiton. Ingon nga ikaw nga Dios walay pagkausab ni pagkabalhin. Wala man Ginoo'y butang nga natago sa pananaw sa imong mga mata. Nasayran mo kung kinsa ang mga tao nga adunay mga sakit nga gipamatsyag ug gihambin karon, ayuha sila Ginoo. Ipadama kanila nga ikaw nagahimog milagro, imo silang pag-aayuhon ug ipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga amo nga manluluwas. Amen. Okay, atong ato ning basahon ang mensahe nga niya sa atong cellphone. Mayong hapon Pastor, ako Katoliko. Taod-taod na sige ko og pagpaminaw. Okay, salamat kayo, no? Nindot pa ginang mamati ta kay namin kita'y mapupo ng mga butang, ng mga pagtulunan nga atong magkuha sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ayong hapon Badlibe, kamutanan diha sa station Brad John o Pastor Tirana Kabagi, happy Sabbath, wala jud mi simba ganina kay gipugnan pa mi sa conference nga wala anay simba duha ka Sabado, lockdown man god ang Tacloban, una lang pag text mintras may signal pa. God bless sa tanan sunod kanunay sa programa Jesus Our Hope. Bin Beltrane, salamat Brother Bin. So lockdown dahil mo dapita sa Tacloban. Okay, mayong gabi Badlibe si Fernando ne. Okay, mayong gabi ni mo Brother Fernando Opingo.
Okay, happy Sabbath. Kuya, maong gitawag og tulo ka persona, Dios Amahan, Dios Anak, og Dios Espiritu. Dili jud malimod nga si Jesus Dios. Dili Dios jud siya. Salamat sa pagbasa from Lynn Nano. Salamat kayo, Sister Lynn, sa imong contribution. Okay, Brad, okay, pangutana man ato lang lahion higala. Ato sa tagaan og higayon si Brother John alang sa pagbasa ng mga text messages diha sa iyang cellphone, no? Okay, karon taon ato ni basahon ang atong mga viewers. Brother John. Okay, salamat kay Brother Libby. Ato ni basahon higala. Sir, salamat nga dinhi sa inyong programa. Inyong i-apil pag-ampo ang mga masakiton. Usa ko sa masakiton, sir, mga duha na katuig kapin nga akong giantos ang akong balatian. O niya daw wa na may magamit nga kwarta, wala say agpas ang doktor, kay ang akong sakit dili man nila maayo. Panahon nga mag-ampo mo diha, ako gyud gakson ang radyo, sir. Iduot na ko sa akong dughan, uban ang paghilak nga kaluyan unta ako. Ug salamat, sir, kay ang akong lawas gaan na kaayo, ni hinay-hinay paglugak ang akong sakit. Si Ramon di ay ni, sir, nga kanunay gyud nga naminaw sa inyo, wala palang ko'y usa ka tuig pagpaminaw sa inyong programa. Okay, daghang kayong salamat, Brother Ramon, nga naminaw ka gyud sa ato nga programa. Unya gina-welcome ka namo uban sa tanang mga naminaw karon tibuok kalibutan, unya og sa imo daw makubanang naminaw sa atong programa. Ang pagtuos Ginoo mo'y makahatag og milagro sa imong kinabuhi. Well, ato nang basahon, it is clear your explanation that Jesus Christ is God. The people who told you that Jesus is not God, He is idiot. Kindly read in ear. This is Mar. Okay, ato ning suod pod nga kaila kayo. Ambot da ma'am og unsa nay imurong apelidong gidala kay sa dalaga pa ka igot ka man, o niya wa na ko kasinati og unsa nay apelidong imong gidala. So thank you so much, no? Akong balikan it is clear your explanation that Jesus Christ is God. The people who told you that Jesus is not God, He is idiot. Kindly read on ear. This is Mar. Kay daghang kay salamat, no? Gikan ni sa Kumbado Daan Bantayan, Kumbado Bagay Daan Bantayan. Ato pabasahon, it is clear that Jesus is God. Gikan gyapon ni kang Sismar, no, napatay basahon pa. Iya gyapon ni nga kuan ni Brother John, it is clear that your explanation that Jesus is the explanation that Jesus is the people who told you that Jesus is not God, it is blasphemy to our Lord Jesus Christ. Kindly read on ear. This is Mar. Akiragang salamat, Sis Mar, sa imong mga nindot o fatal kayong mga contribution sa ato nga programa. Happy Sabbath, kuya. Agikan ni kang Ma'am Chun Lagarisa dinha sa Anislagan Naval Dileran. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw, ma'am. O niya, kumusta na lang ni Ma'am Ruth, imong ma'am ni diha, Ma'am Ruth Lagarisag tanan, ni Brother Benson Lagarisag, Sister Emily. Well, ato ning basahon pa, basta lang pagkadaghan naman aning. Adi lang kung mabasag yung daghan, no? Ato sa ning ni ay kuhan din ni ay the text, no, ni Brother Happy Sabbath, Brad, palihog ko o great nila ni Sister Pidja Kuro sa San Marcelino, Matag Oblite, from Rudy Monte Alto ni. Okay, daghang salamat, Brother Rudy Monte Alto. Unya, maayong gabi sa tanang taga Matag Oblite. Good day, Brother John. Hinay lagi imo tingob sa radyo diri sa Santa Rosa, Matag Oblite.
Okay, text ko na mo karon diha sa Santa Rosa o hinay pa paghapon ang atong tingog kung balhin mo kog microphone. Di ako sa pinakadaplin, wa na ako sa pinakatunga. Okay, mayong hapon mga brad, umaabot ang Pasko, mao ba ang tinuod nga adlaw ni Kristo? Dili na tinuod, no? Sa makadaghan gipasabot man na nato, lalo na kung kaming ang gipayag nilang Pasko, no? Dili na tinuod. Well, napatay basahon na sir, gusto lang nga mo mahibaluan mga pangutana daig gapon ni. So dili usa pa ni nato ma-entertain sa pagkakaroon ng maong pangutana. Well, di na lang nako gud kuanon pa ang mga kuan kini ang text dire kay di naman ta mo kuan, di naman ta makagamit sa pinaka-importanteng bastong programa kung anhi lang gid ta mag-kuan din mag-concentrate aning mga text messages. Well, dagang salamat sa pagpaminaw karon ni Sir Limi Merced diha sa Ormoc. Mayong gabi ini mo diha sir, uban sa imong higala nga bag-o lang naminaw sa atong programa si Remy Canales. Okay, Brother Limi. Okay, dagang salamat Brother John at higala. Okay, padayon ka ng higala. Atong basahon, good evening, good evening, naminaw mi diri sa doong Sitio Tinago sa Temporary Church, Brad Kokong. Salamat Brother Kokong sa inyong pagpaminaw sa ato ang atulungan diya sa Temporary Church no, sa doong. Okay, ato kaning pagbasahon ng uban ng messages. Brother Libby, mauni rason nganong Domingo ang ipapahulay sa Katoliko kay Domingo man nabanhaw man ang atong Ginoo, atong Dios, Brad. Mauni rason, Brad. Tinawad na manay usas mga rason nila nga Domingo ipapahulay tungod kay ang Ginoo nabanhaw sa pagkaadlawng Domingo. Okay, ato ning tanawon mga higala ang atong mga friend nga niya karon sa ato nga Facebook, no? Nakiguban nato karong gabi na. Nakiguban nato si Louie Jenke Villoseno Figueroa. Good evening. So may isang gabi Lo Jenke Figueroa. Ano yan, nakiguban sa nato karon si Chari Rubas. Naman siguro ni usa sa gibaybos tabian ako ganin na Brother Libby. Wala ko mapangutan na iyang ngalan ang iyang Figueroa. Si Lujin kay Figueroa, murag mauna ang apil sa atong gibaybos tabian na kaganina. Daghan man na sila. Okay, siguro Brother John. Apil si Sister Chari Rubas. Good evening. Naminaw mo diri sa Minbahaw. So salamat kayo sa taga-Minbahaw. Ano na po si Brother Jungko Tunyakaw. So kanina din ang sunod si Brother Jungko Tunyakaw. Dianis Kinabahan. Good evening mga brother. Happy Sabbath. God bless you always and more power from Barangay Kinabahan, Sitio Skyline. Salamat sa pagbasa, brother. Salamat po kayo, Brother Jungko Tunyakaw. Ano na po si Brother Roel Tumakas. Good evening, watching while eating. Manahapon ka na. Okay, tungkol kayo sa panahapon. Napon si Daniel Dal Sani. Nasib. Good, di ba basa ang message? Okay, padayon tayo galang ito sunahan. Mga unay mensahe sa awit nga itong pamatiyon ka na. Ang pagbalik sa Ginoo, hadoon na kaayo. Ang tanang mga ilhanan ato nang nabati o nakita na. Ug ang mga
katapusan dito sa iyang ginharian na walay katapusan. Okay, padayon tayo nga pasanahan. Ito nang basahin mga idala ang message. Sinara ito yung message sa Brother Roel Tumakas. Great dali ko kuya ang belated happy birthday kay Lini ang Dalapis. Nagtanaw siya karon upod sa kay Loida. Ito nga yung gabiin mo og happy birthday kang Lini ang Dalapis. Napod si Brother Felipe Boniola dito Junior. Usbati ni Brother Junior. Si Brother Felipe. Ngayong gabi ikol, palihog, palangkog, ampo sa akong lula. Si Uding dito sa Grum Dawes. Ano sa kinsa na nagkuwanda nila? Si Brother Felipe Boniola dito Junior. Okay, to ani sa Manila, ang iyang request ani nga i-appeal na to sa pag-ampo ang iyang ning lola. Duda. Si Junicia Dihito o naila sa ngalan nga Uding. So kanunay may nag-ampo ning lola ni Madong matagabi ito ami dito sa iya. Nagpag-uusap na kami sa ngayong gabi ninyo diha ko live. Palihog lang ko ninyo og appeal sa pag-ampo sa Ginoo sa akong lula sa Dawis nga si Lula Uding Dihito. Daghang salamat. Okay, matutos na nigala itong tanaw sa atong cellphone. Abi ninyo tulo. Sir Rudy, salamat ha. Wala jud ko kasimba kanina. Sabi ni. Brad B.E. ninyo tulo. Wala jud ko kasimba kanina. Okay. Hapon sa LL. Good evening, Uncle. Listening from Kadwawan Church. Sana daw sa Kadwawan mga Batanon. Together with the Rivera family o mga Batanon sa Kadwawan kay nagbiko o banana pati mi. Okay, kay mag-birthday mo po dero no usas mga Baride, sakop sa Baride family. Okay, ato po rin tanong, Brad, okay, pangutanan mo niya, dainon talaga. Ano yung ato ito mga higala sa pangutanan ng atong entertainment karon? Ako rin dipili, kapit mo naghanang pangutanan din higod. Ang pangutanan hindi nga basahin ang unang Korinto 10:25 sa Biblia nga may balita ug unsay hubad ninyo ana. Gusto siya nga ipabasa daw sa mga balitang Biblia kung unsa kung hubad ni ana. Ipamili yan sa katekst rin. Yung siya unsa man ay ang mga karne nga gibaligya sa merkado. Wala ba di ay baboy? Sumala sa unang Korinto 10:25. Diya pa yun. Unsa man di ay ang mga butang na nahiluan sa Dios. Ngunit tuloy ni ka text na dili. Unsa mga butang nahiluan sa Dios. Diyos na po siya. Kung saan dito ka ng karne ha. Matabalik ko ito baboy. Kibaligya at merkado. Unsa man ko ni hubad nito sa unang Korinto 10:25. So, unang matubag si Brother John, dayon natin tapuson. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libo. Kini na ng Korinto 10:25, daghan na kayong panahon o higayon nga ato ning gisgutan dinhi sa atong programa kaysa makadaghan na sa gidpuni gipangutana. Bisan dito pag gidgamit ta sa EM, mao pagkabili sa FM, gihisgutan sa gihapon ni. Unya kining bersikulo ha mauni ang gigamit sa kadaghanan nga mga tao nga mga gitawag og dietary law breaker. Kana bang magsusupak sa balaod sa pagkaon mo ni kasagaran nga gihimo nila nga
excuses kining nahaunang Korinto 10:25. Well, ato ning basahon kay ang iyang gihisgutan ang naman ipabasa sa Biblia nga kini ang maayong balita. Okay ra na ato ning basahon dinhi ni amantay dala ana nga lain-lain maguning ato nga mga gipangdala dinhi. Pero ato ning basahon kay mao ni iyang hangyo nga ipabasa diha sa Biblia nga kini ang maayong balita sa naunang Korinto 10:25. Unya ang punto dinhi mao hinugtukin ninyo kung dinhi girekomendar na ba nga ipakaon ang baboy. Kay baboy magyuikuan na ni. Irubo kay tuloy ni kateksto. Unsa man ay ang merkado nga kuan wa bay gibaligya nga baboy o unsam ang ikatulong nga pangutana unsam man ay mga butang nga ang gihinluan sa Dios. Kung atong basahon dagod ni ang 10:25 sa anong Korinto sa maayong balita ni nag-ingon dinhi makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. So tungod sa word nga bisag unsang karne unya kay ang baboy karne manggihapon na aw duna ang mura baggingon ba nga sa terminong sa English pa, therefore ang baboy di ay ipakaon na. Mao na ilang huna-huna. Pero muri iko kunuta. Sa makadaghan gibasa nato ang gisgutan sa Isaiah 66:16 ug 17. Kay si Jehova mo pahamtang sa hukom pinaagi sa kalayo. Ana, ang Ginoo gyud mo maghukom pinaagi sa kalayo kinsa man ang iyang hukman. Kung basahon nimo ang 17, kadtong nagkaon sa unod sa baboy mga dulongtanan ug ang ilaga silang tanan magabungan sa pagbangat sa adlaw sa katapusan. Kanusa ang paghukom sa Ginoo pinaagis kalayo niadtong nagkaon sa baboy ug uban pa nga gidili sa Ginoo pawag og dulongtanan sa adlaw pa sa katapusan. Unya unsay ihukom kalayo? Niabot na ba ang adlaw sa katapusan? Wala pa. Ay aban natural nga ang tanang nagkaon sa unod sa baboy wala pa gihukman sa Dios pinaagi sa kalayo. Hinumdumin ninyo nga ang Dios nining pagkasultiya ang tanang nagkaon sa unod sa baboy dulongtanan. Ang Dios wa mangumidya. Ang Dios wala magtiaw-tiaw niini. O gunya nagsulti gid siya sumala sa Salmo 89:34 nga dili ko paglapason ang mga pulong nga migula sa akong baba. Sa baba sa Dios migula gyud nga sa adlaw sa katapusan iyang pagahukman sa kalayo ang tanang nagkaon sa unod sa baboy ug uban pang mga dulongtanan. So gisulti na sa adlaw sa katapusan wa pa moabot ang adlaw sa katapusan. Karon kung atong muntan, atong tugutan apan dili lang nato uyonon, no? Sumala sa mabasa nato dibis ng Korinto 10:25 sa kining maayong balita nga matud pa sa siguro sa tugibasa, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Nawa ha? Karon kung atong muntan gihapon ni ang sa 10:31 gihapon ining bersikulo gisgutan, busa kung mukaon kamo o muinom o magbuhat og bisan unsa buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Karon imo bang kapasidunggan ang Dios nga gikaon mo ang wa itugot sa Dios nga kaonon? Well, balik ta dinhi sa 25. Kining gisulting makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gikabaligya diha sa merkado. Wala man nini ay problema. Pero hinumdumi ayaw puni, ayaw dagdagi nga moingon ka nga baboy na. Kung nagtuon ka yun sa paglapad kay balikon ako ang pagtuon sa Biblia, wider, deeper, and broader. Gisulti kini ni San Pablo sa iyang kapanahonan dito sa Korinto. Dito sa Korinto, doon ay duha ka matang dito sa merkado. Diin ang kinisiyang pagkasulti dinhi, kung sa Griego kinisya ang termino nga gigamit nini gitawag og broma, bromata or bromatos, meaning mga mahunlo ang gipangbaligya dinhi nga mga karne.
directly, direct to the point, si San Pablo nagsulti siya nga makakaon kamo sa bisan unsang karne nga ginabaligya sa merkado. Kay ang mga gitang baligya dinhi, balikon ko kung sa Griego nimo tan-awon, gitawag kini sa terminong bruma, brumatos or brumata, meaning nga mga mahinlo. O kay mga mahinlo walay gibili diha, mao niingon si San Pablo, makakaon kamo sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Kay kung sa termino paunta kini nga sarkos, na diha problema na naman. Kung sarkos pa ang gigamit nga gipasabot ani nga ng Korinto 10:25, diha na magkaroon mi dirig problema kay nagtudlo mi sa dili insakto. Kay sarkos gani nagpasabot mga mahugaw. But ipasabot nga ang mga mahugaw gitugot na diay kaunon. Unya ang Biblia nagsulti man sa 14:8 sa Deuteronomio nga ang baboy mahugaw dili kamo magakaon. Pero dili man ni sarkos kundi bruma or brumatos, but ipasabot nga ang tanang nakadisplay dinhi, ang tanang nakabaligya dinhi, mga karne nga mahinlo nga gikatugot nga kaunon sa tao. Mao nga si San Pablo nagsulti ang bisan unsang karne nga gibaligya dinhi ining merkaduha, makakaon kamo. So dili na problema mahitungod anang bahina. Karon gisundan sa pangutana, unsa man di ay merkaduha ang walay karning baboy gibaligya? Kining merkaduha nga gipasabot ni San Pablo kay didto sa Corinto, mao man ning merkado nga ang tanang naka-display dinhi, mga butang kana nga makonsider nimo sa bruma, brumata o brumatos, mga mahinlo nga way gidili diha ang tanan gikatugot. Mao na ang mga punto dinhi. Karon sa kanang gihisgutan, balik ta ang ingon man nga unsang merkadon walay karning baboy baligya. Sa ikaduha na niyang text, kining merkaduha nga gipasabot ni San Pablo sa iyang panahon, dili ning merkado nga ato ron dinhi. Nga naman kay sa merkado ni adini bisag merkado na naamay gipang baligya diha nga dili karne. Na mga kinhason, ingon niya na, no? Pero kining merkaduha dili kini nimo ika-apply sa merkado nato ron, kay ang gipasabot ni San Pablo kadtong merkado sa iyang kapanahunan nga naka-display dito nga mga karne na bilong sa gitawag bruma, brumatos o brumata. Okay. Karon kanang gihisgutan ba nga unsa man di ay mga butanga ang gihinluan na sa Dios? Hinumdumin ninyo paghisgot manggod og butang, inyong huna-hunaon nga ang baboy na apil. Pero kung naghisgot man ang Biblia og mga butang, ayaw huna-hunaa nga ang tanang butang gihinluan sa Ginoo. Una, sumala sa gisgutan, sumala sa hub, no? Gisgutan nga walay makakuha sa butang nga mahugaw, makakuha limpyo gikan sa butang nga mahugaw. Sumala sa gihisgutan dinhi sa Hub kapitulo 14, mao ni ang gihisgutan. Ako rago dinhing basahon, no? Ang Hub kapitulo 14 kung unsay gisulti dinhi nga matud panuhi walay butang nga limpyo nga mapaabot gikan sa butang nga hugaw. Tanawa, muni ang gisgutan, ang imong gi-rekomenda diring basahon, maayong balita Biblia baya. So ang ako gibasa, maayong balita Biblia. Sa Job 14:4 nagingon, walay butang nga limpyo nga mapaabot gikan sa butang mahugaw. Di ka kapaabot og butang nga limpyo gikan sa butang mahugaw. Well, ang imong sintur dinhi baboy manggod, well atong basahon dinhi kung ang baboy limpyo ba? Sa imong gi-recommend lagi nga version sa Biblia, mao ni akong gigamit karon. Ang Deuteronomio 14 atong basahon dinhi kung unsay gipasabot ani sa 14:8. Kung atong tan-awon ani nga bersikulo atong basahon, no? Naging dinhi. Ayaw usab kamo pagkaon og baboy, kay bisan pikas silang kuko, dili sila muusab, musahugaw sila. Ayaw kamo pagkaon nining mananapa o manghikap sa patay nga lawas. Baboy, ayaw mo pagkaon nining mananapa nga naman kay mga hugaw sila.
Pakaron kay mahugaw man din ha. Ang giingon sa Job 14:4, akong balikan basa, walay butang nga limpyo nga mapaabot gikan sa butang mahugaw. Busa kanang imong huna-huna nga ang baboy gilimpyuhan na ay wa na mamao kay nganuman sa pag-anhi ni Kristo, dili man ang mga mananap nga mahugaw mao iyang sentro sa pagpakatao kundi ang tao man. Pamatii ra gud ang Juan 3:16 o 17 nagingon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Ang tanan nga mosalig niya di malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. 14, gipadala sa Dios ang iyang anak dinis kalibutan dili aron ang kalibutan pagahukman kundi maluwas sinuon ang kalibutan pinaagi kaniya. Busa sa pag-anhi ni Kristo ang sentro gyud, ang focus sa iyang pag-anhi ang tao. O kay tao man, natural nga ang tao maoy gihinluan, maoy gilimpuhan, dili nang mahugaw nga mananap, lalo na sa baboy, kay matud pa sa atong gibasa, dili ka kapaabot og hinlo gikan sa butang nga hugaw. Karon kinsa magud nang gihinluan ang baboy bagod na sa di patabiha mo na nga punto. Ngunong maghuna-huna magud mo nga ang tanang butang gihinluan. Kanang pulong tanang butang, lisod manggid na mapaundayunan ang inyong huna-huna. Una, ang Genesis 1:1 nagsulti sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang lupa. Kung basahon ninyo sa 31 nagingon, ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, diay kapulo, diay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Timan sa tanang mga butang nga gibuhat sa Dios, naapil ang kahaponon, naapil ang kabuntagon, naapil pod ang adlaw nga ikaunom. Buot bang gipasabot nga gihinluan sa Dios ang kahaponon, gihinluan ang kabuntagon, o gihinluan pod ang adlaw nga ikaunom? Kung ato ginanguntan ang inyong mga hunahuna. Sa pag-anhi ni Kristo, baboy ba iyang gihinluan? Dili ang tao mo'y gihinluan, kay ang tao nahugawan o nabulingan tungod sa sala. Mabitaw, pamatiiragod ninyo niyo ang Santiago Kapitulo 1, versikulo 21, nagingon, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkabautan. Maghisgot gani kag buling, hugaw gyud na. Lugura na po ang atong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan nyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang gihinluan ni Kristo ang tao dili ng baboy, tungod kay ang tao magud nahugawan tungod sa sala. Mao nga gilimpyuhan kana ni Kristo, pinaagi siyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo sa krus. Pamatii ra gud ninyo ang Santiago Kapitulo, dili Santiago, Herbihanon Gis, pamatii ninyo. Nagsulti dinyo, akong basahon kung unsay pasabot dinyo. Tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Tantiman igid ni dinhi nga basig mo sipyat kay imo bang huna-hunaon nga ang baboy gihinluan. Ang gipasabot dinhi, gihinluan kita sa tanang sala. Unsa man gudi ay ang baboy nakasabagod, unsa may sala, sumalas ng Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Mao nay nakapahugaw sa tao ang iyang pagkamalinapason sa pag-anhi ni Kristo, matud pa dinhi nga gihinluan. Akong balikan basa tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipasabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang og alang sa panang panahon. Busa katin-aw mangyod sa Biblia, ngunong malubog mangyod ang inyong huna-huna.
O pamatii pa ninyo ang nahunanghuan ngano ang sala mo'y naghatag kahugawan naghinluan pa sa Ginoo. Unya pamatii ra gid ninyo ang nahunanghuan 1:9 nagingon kung isugid nato ang sa Dios ang atong mga sala siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mopasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ang tao may gihinluan kay nahugawan sa sala dili ng baboy kay way gipasabot sa Biblia nga ang baboy nakasa mo na hinungdan nga ang baboy nahugaw. No, wala kanay kalabutan ang mga butang mahugaw sa pag-anhi ni Kristo kay gihinluan kitang tao kay nahugawan ta tungod sa sala. Busa naging dinhi kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala siya matarong ug matinumanon sa iyang saad mopasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Maghinlo kita mo gihinluan dili ng baboy, ha? Wa ka man mabasa naging si Kristo hala pangao na magbaboy kay gihinluan ko na ay wala eh. Kung atong basahon pa din sumala sa Juan Kapitulo 15 versikulo 3 no nagsulti din matod pa din nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Nangahinlo na kamo. Wa magyo mga baboy nangahinlo na. Mga kaigsunan dili na gid-unya mo makamahay pa sa adlaw sa katapusan. Gisulti na ginangdaan, gipasabot na ginangdaan nga ang nagkaon sa baboy sulugon sa Ginoo. Ang mga taron palami-lami pagkaon sa litson, pero pag-abot sa paghukom sa Ginoo, ang nagkaon karon sa litson, kung maghukom ng Ginoo, ang nagkaon karon sa litson, mauna pod unyay malitson kay hukman man sa Ginoo pinaagi sa kalayo. Hinumdumin ninyo ka na. Si Ginisos namulong siya, Mateo 7:21 naging siya, dili ang tanan magaingon, Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Mabuhay ka, higala. Okay, Brother Louie? Okay, salamat, Brother John. Ato sa ning basahan kini mga nakita nato sa screen. Nakikita nato si Sister Jailini Pahid. Happy Sabbath, Tatay Libby. Apo na Brother Pahid. Ano po si Melanie Eleni San Perez. Ngayong gabi and God bless. Panginitan po si Brother Royal Tumakas sa 1 Corinto 10:25. Whatever is sold in the marketplace, it, asking a question for conscience sake. Paul emphasizes in verse 4 as concerning those things or meat that are offered in sacrifice to idols at the end of discussion in verse 28. Salamat, Brother Royal, no? Sa inyong tampo. Salamat po sa pangutana nga atong gi-entertain karong gabi na manghinaot ni nga alang sa nangutana iyang masabtan ang tubag nga among gihatag karon. Okay, ay pangutana ning abot pero lahion tal ni higala ang pangutana nga ning abot karon. Kada pa diha mga pangutana nga nag-una. So ang pangutana nga sentro diha sa 1 Corinto 10 versikulo 25. Kining una atong tanawon ni unsa man di ay ang mga butang nga nahinluan sa Dios. Kaning word butang ko, doon na may duha ka klaseng butang. Living things o kuhan ka ng living things, no? So, kitang tao, nabilong ta sa living things. Butang na buhi. Kinsa man og hain may gihinluan sa Dios nga butang. Gi-emphasize ni Brother John kaganiha ang daghang mga bersikulo nga gisultis Biblia ang gihinluan sa Dios kitang tao mga higala kay mao ni purpose ngano si Ginosos nagpakatao ngan hining kalibutan aron sa kitang makasasala iyang pagaluwason mga higala. Mabat na natong kaluwasan usab
sa dihang mutuo tag musalig kaniya. Kanaman ni kondisyon, gitanyag o gi-offer na sa ginanato, pero ang makadawat niya na ang katulang nitoo o gisalig. Mabuti na makita ito sa 1:36, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan na tungod niya na iyang gipadala ang iyang anak kabugtong aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So ang gihinluan ni Kristo ang kitang makasasala na mitoo o misalig kaniya. No, giklaro na sa unang Korinto 6:11, gipasantop niya, gihinluan kita higala, pinaagis kamatayo ni Kristo. Ano sa Ibrahanan kapitulo 10 higala sa bersikulo 10, naghisgot po diha, pinaagi sa kamatayo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, gihinluan niya ang atong mga sala, ang kahugawan sa sala. Ang uban gud magunahuna man nga pag-ingong nahinluan na, gunahuna nila nga apil na ang baboy nga nahinluan. Insert yun ba? Kay ganahan na yun nga mukaon tingalis baboy, no? I-apil yun lang ang baboy, bisag way apil ang baboy nga gihinluan ang gihinluan kita mga tao higala kay kanang mahugaw nga gisultis Biblia. Hugaw naman na. Nagingon ang Hug 14, versikulo 4, may pangutana nasa itubag diha. Ang pangutana, kinsa ang makakuhag butang hinlo gikan sa mahugaw? Kung sa may tubag sa Ginoo, ingon ang Ginoo, walay mausa. Kanang hugaw higala, hugaw gina. Samar nga gunos hugaw sa tao? Bisag-usaon na nimog limpyo. Sangan na gani, ludoon na ta. Kay way makakuhag butang hinlo, gikan niya ng hugaw. Ang gihinluan sa Ginoo, ang tao mga higala nga nagkahugaw sa sala. Mao na hinluan sa Ginoo. Sama na to panitan, literally nga pagsabot, nakapunit kag hugaw, nakapunit ka bag-iti. Ang imong gihinluan, ang imong kamot nga nagkaiti. Ang iti, pwede ba itong imo itong hugasan o niya? Kaunang dili ay, hugaw guto. Ang imong kamot, maoy imong hinluan, kay nagkahugaw gikan sa hugaw. Kanang hugaw giminsyon sa Biblia, hugaw gid na. Ang gihinluan sa Ginoo, kadtong mga tao nga nagbuhat og sala, kadtong mga tao nga ningkaon usab sa mga butang mahugaw. Mabutang hinungdan nga, gi-advise diya sa Levitico Kapitulo 20-25. Ang gisulti niya, kung basahon sa Mayong Balita, kay Mayong Balita na ba nag-request nimo? Sa Levitico 20-25, muna itong mabasa sa Mayong Balita ang Biblia. Busa, lainausab ninyo ang mga hinlo nga mananap, gikan sa mga hugaw mananap, ug ang hugaw langgam gikan sa mga hinlo. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon, banday ha? Magkahugaw lagi sa kaugalingon. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagkaon sa mga mahugaw mananap, langgam o bisan unsang nagkamang sayuta nga akong gipalain gikan kaninyo. So, magkahugaw ni atong lawas sigala. Muna yung Ginoo, ayaw hugawi ang lawas. Pinaagi sa pagkaon sa mga mananap o mga langgam nga mga mahugaw, mga higala. Pero nagkahugaw na kita, kaya nakakaon ta, labi nagawa man ta mahibaw, pinaagi sa imong pagtuo kang Kristo, o pagpangayo, o pagpasaylo sala, maghinulsol ta, hinluan ta ni Kristo, mga higala, ang tao nga nagkahugaw sa mga butang mahugaw ning kalibutan na labi na sa sala, mga higala. So karon nagsulti ang pangutan ni nga kanang merkado nga gisgutan di usa ng merkaduha. Kanang merkaduha higala dili na merkado ni Misbugo. Wa na maghisgot og merkado Sbugo. Kay ang sa merkado Sbugo, des merkado ganto kas karnihan, sagol na diha na ay baboy, na ay kanding, na ay baka, na ay manok, sagol baligya diha ba? Dili na merkado din Hisbugo ang ipasabot mahigala.
Kay kundi gid nato i-detailed og tuon ang Biblia, munang habhab ang tanan. Kay kung tanaw nimo sa Greek mga higala, ang gisgutan nga karni diha, ang gisgutang karni ha, dili na sarkos, kay ang meaning sa sarkos, general meat. Unsa man general meat? Sa ato pa, kana bang, bisan unsa ba, apil ng mahugaw, apil ang dili, apil ang mahugaw, general meat, general na siya. Pero ang gibutang diha higala, sa unang Korinto 10:25, broma or bromatos. Unsa ni bromatos or broma? Kuan siya, gitawag ni clean meat, mga pagkaon, mga karne nga limpyo. Kay didto sa Korinto, adunay daghang mga Jewish Christian mga higala nga ang uban gani nga mga Hudiyo dito nga nagpuyo na makslide ang uban tungod sa pagsimba nila Dios. Munay usas mabakslairan sa nila kanang pagsimba Dios, pero kung maghisgot ka sa ilang pagkaon, wala sila ni backslide higala, stricto sila sa ilang mga pagkaon. Kung dito sa Korinto, dunay merkado dito, nga ang merkado, ang naninda dito, mga Jewish people. O nga, kanang mga naninda dito, anong merkadoha, wala na sila maninda o mga pagkaon nga mga gitawag o mga mahugang pagkaon gitawag o unclean food or unclean meat higala. Mga clean meat ang gibaligya dito ang merkadoha. Bosa, ang mga Kristiyanos nga giwalihan Pablo nga nakabig sa pagka-Kristiyanos, mga Hudiyo nakabig sa Kristiyanos, wa magpanukos Pablo ingos Pablo nga kaon kamo sa bisan unsay gibaligya dinyo sa merkado o sa baligyaanan sa kaon. Muna klaro, basahin mo sa King James Version, kumaon kamo sa bisan unsay gibaligya sa mga baligyaanan, sa mga kanunon. Kanang word kanunon, makaon na siya. Asa listahan na nas Levitico 11:3, mga kanunon, may pikas ng kukog ng usap, may kapay na himbis, mga di mananagit, mga kanunon na. Ingos Pablo, kaon ka sa unsay gibaligya sa baligyaanan sa mga kanunon sa way pagsusi. Kanunon makaon na. So munang eksakto sa Greek na bromatos ang gigamit kay mga clean meat na higala. Muna ipasabot sa unang Korinto 10:25. Muna nga atong Tokyo nagayo, sabto nagayo, kaya ron dili ta masalag kay ang Biblia higala. Wa magkapsumpaki ang pagpasabot sa Biblia. Pag-ingon ni Isaias nga sa adlaw sa paghukom si Ginoo ang Dios mopahamtang siyang hukom pinagis kalayo, daghan iyang mapatay, unya kinsa ni matawhana di-pronounce kit city. Kadto na kaon sunod sa baboy, mga dulamtanan, silang tanan dunganon sa pag-ut-ot sa katapusan, nag-ingon ang Ginoo. Saad man na. So muna kay saad man ang Diyos di man mamakak, magpabilin ka na kanang gisultis Ginoo hangtod moabot ang Dios pahukom. Munang dali-dali o niyo basa ang unang Korinto 10:5, kaon ka na munang magmahit tas katapusan. Daghan niya ang mukagot o mahilak ang ipon sa katapusan, kana tungod kay wa tarunga og sabot ang nakasulat diha sa balaan nakasulatan. Okay, ato ni tanaw ni Sir Ritzel Itang. Good evening. So wa naman tayo higala sa di pahimpit tapuson ang atong tulumanon niya ang atong theme song. Okay, maganda tayo. Ang huli mo nas lipasaan sa mga langit. Muning gabi na Diyos, naman tayo salamat sa pagpakiguban kanina. Salamat sa makasayuran, mga at pagkalintan ng mga pangyayahan pahinggan kanina. Aral kalintan ng usab ng lawas. Kailangan masalig gumanawat sa pangalan ng Jesus ng mga lawas. Amen. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.